Ay, te pana ni kaka Mauri na komi kante te kampayo sa mga roni na pang kami non te tadi kayo sa mga roni na pasin mga kain na pen ni Borau yang kami non te teka ari na teka te jasua tapos ben kay di Maura mayay sina sa nga panara ni kaka Mauri na komi kan na ben ni Mauri non dawin na te meron tadi kayo era pa ay ya kami ko na pang kuya de kung meta ko de live yon de Facebook at de YouTube kuna Mauri na pang tita pa de kung meta ko mayay isinanu kun taraway isinanu kun kiribas tao po akiara ro gino kuna me uri na pete tapade ko me meta ko meyeng ya ka me uri ko na pe de ko meta kun de ko ngora de radio kuna me uri na pete tapade ko ngora meyeng to ko ngora yo nam kan de fmg9 yo nam mama ken nam buian nam kai ni de tapade ko kami ang ngayon ngora meyeng ya ka me uri ko na pete tapade ko ngora meyeng non te kayo ah sabun benen busmaya di kabene sa busmaya gini kabene na kon ngora kinan na tiaka jasua para wa kinan nun tay di kayo kamuli nga wana sa rokon na kaidawan tay di ki ay te kono wan tay di kay ay te kono wan tay di kana te kono wan tay di na ay sinawan ki tay di ay sisua ay ero na bento kina ara borau inon tiaka ngayon naman kami kain ng bol tayo ay may na sinarin na ko nun ara program tayo di kayo ara kono wan tayo di ay puni kakawag mas na sinaki maman ngan tayo na ko anak kay di tami ari roni pen roni roni kay dira may mon ng orara kay may mon na raporaw nun tayo di kayo ni karuka penen tita pa si menayay tita pa sung ora mayay ani meta ko mayay sinakatabuat sawa walirek asinapo peraki tatar tamera kumaka siniboy ko si kaitaw ibugin nam tangina ko roy na koir si kaita ko jasuang kay suko nandigi pakanya tayo di kayo ay sina mga kain na ben pura wagi nam teka inon tayo di kayo nori am teka jasua de ako na nandigi pakaya ni meaur jasua sa bubusigo pa ako na busimay ran tayo di kayo panasim ngay na kaspo metam si kawaway na jasua si punya tayo panasim ngay na kasya kita metam nasi bubusigo pa ako na busimay na on bogi ng tami meron ay pa na kay di na nam teka nang ani to ko ng nota ni meta tayo tamer sinataro bugin to wari na teki nam teka pa ko nangan na dinini ko dia te merung at ko ra pa na takarwa yam teka na ko ng tayo kayo me puro ay meron tamer subusi ko na petamer pa ko na karoy na magulit to wari pa ka na ko na nikagiliwe aron ng oray kin nam teka na ko ng tayo subusi ko ang kakabayan na ko ira may mo na yun karo ko togin Pasa na ko misaging kasi kororoy, may ni kororoy na si May Yesu Kristo, ali po ni ngay araw or sa kami. Amen. Aya, sina busimaya kain pa iliki panangan nila kunay at korona, ari nakaw kayo kanon na program dahil kayo. Kain pa iliki sa busimaya kami nako mo kay pakandang ako nami to korona, nako yan dahil kayo. Kampesin na ba kain pa iliki? Sa busimaya kami nako mo kay. Hey, 1, 2. Hey.
Ay, kaya punta ben kakatauro ko na yakan. Bainiki. Ikan ko kadi de takatauro na ko mi kan de kaya bayo. De susu na kon de sande ayo. Kauring de susu itera ni suan teman ngabong. Ya kauring de nes teman tani mesu. Nagi kabana ko tay ibugin suan de tatan daraki. De jaga marang teman ngabong ibugin suan de sok. Naroon na rin yasan dagin na di machine na nakabungan aki. Di machine na ni kunto kaya ya bun ko siya na ba ay machine na tinidig ya kwaro ko yay norong mayo. Norong mangay. Ay nako si di bay ka kami mi ako na rin natay. Ibugin kurakuran ng machines, kurakuran ng din rabatam, machine na ni naroon rabatam. Bay karari ki. Di ko tagi ma ana ngariri dinis. Ibugin karikian di merung, bitagin di terangari. Merungem kay nakon na eroy. Takatanga na daw. Ba sina ba sina hangan niya di kan balik. Hey. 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 Test. Hey. Test. Hey. Test. Wanagia boda wanderano, inanon narsaka meu Yesu. He kita na mengana emimito, ayang meyuna pena mete. Wanagia boda wanderano, inanon narsaka meu Yesu. He kita na mengana emimito. Oyang meyuna pena mete, tangira kiwiron Yesu. Mete iyon tikai men no pure. Tangira kiwiron Yesu. Erekeni kororoy no raoy. Punagia kabota wanterano, hainanon narasaka meu Yesu. He kita na mengana emimito, hayang meyuna pena mete. Punagia kapota wantenano, hainanon narsaka meu Yesu. He kita na mengana emimito, hayang meyuna pena mete. Tangira kiwiron Yesu. He mete iyon tikai men no pure. Tangira kiwiron Yesu. Erekeni kororoy na raoy. Kororoy na raoy. Ay, araba, kain bainiki. Numunaya, akan ako tayo. Kasi na po, ano pag daw yan, panami yan ang temero. Ruruba ka tayo, at inman rin kamakan ako, panami tayo. Kasi na po, yukawan, rin kitimiyaw, mayroon Yesu. Tangira rin na. Ngaya, ngaya. Ikita na may nga na mitong, o hayang apian na metang ngaya, ipukiran ni kapan. Kasi na po,
Kan pwede kaya kanta ni nga. Eta uroy ko nami. Esoy. Kan beso. Ay, kan pwede kisa nang usumay din kami. Nakomoy kay kanang diri ko nami tokoran na nakoy nanday. Kabasin din kinda ba kan pwede sa nang usumay din kami nakoy umuoy kay. Hey, hey. Test, test. Hey. Hey. Nangina ko
kanaba kain balikin kuna mi rang kausina no sinaswang at siya naba hey sina na kontekin ayan ko wan kan nang besin daban kuna mi nang temero manawina ni kutaki mi panami nang papanaroy tadi wa manu de dai kayu yai de sira gari tabaka kingebong de dai kan ayu ina nako kaya kan de sira kyan ayare yaka kami uri kong kuya de ko tabaka sira kingebong de dai yo ina kaya kan sira ki de dai ai mina ina ko na petit tim song kan katawaran kami kan tu kuya pa etiki para kaya kan sira ki ina ko na petit tim song ay mana na nako de kaya kan sira ki sina tataro nusia tamin Yesua ben ronira yo ke ino jawa sinang di nawan begini kaya kan sira ki sina tataro kita berapa mina yai sabu peragi kami tataro tamera Yesua ero ko jawa sinang tauro yai nungora kaya kan sira ki ada amena inanora sabu busiko kona kairi dan tami merori pasina kona nota nisi sira ki amena inanora tamera kona buka to ware na tiakin am tiakan titayayo kona angan na temerurung to kora tinin korea ako na pa na win titayayo ako na buka Yesua may mwana ni karukwato gina kakapayera Yesua sa busiko as busiko kona kararoy na makudito ware buka ay na kona ni kakiribe yaron ongora yakinan am tiakan ako rin tayayo pay kaya taron kani ko don Kristo Yesu ang ayaraw sa kamew amen. Ay, sinabos maya tartake ang iroy, adi nakayakati sila ki. De tayo, kamba sinap. Ayo, punta panarikin ka Mauri na koy mira koragi mayo nambu inanon da tairiki ayo kan panen Mauri. Yang hari kita panan ka Mauri man reitiran na ka Mauri sa gitugin ka Mauri in katwa tabas abi sabat inanon da tabas ayo. Ako wayay desira kaya sito wana ekosen gebong sa kitang iri apa senaryo ayo sedang karapa di sa tabi ka desira kurara pa nam desira kaya nang sikiro am desira punta sila kaya nang kinakoroy. Itaw pa yan ang kinakoroy pa. Iba nang kinakoroy ma kanuan doy di maruruwa ng gebong. Ang kanano pa to ay yakin nang notaroy kanuan nari kaparan ako ang gebong. Ira pa sila pa to sinang ko taroy di kingan inanon detay di kay. Ayo sila si kamewag in this one dai kay. Si kamewag in this one dai kay. Naron na ikadere ang gebong. Awan na maguri deswa. Ipoy si ko taraburan tayo. Naron na tayo naging demonyo na tinuaw. Anam maguri deswan ya ko to ko na na wa ko bure na igwa ko bure an babugina ba deswa punta kay ni pare anang di tata pun pennan roy deswa ikanga nga reke na iroro sa ko nando ko yai saki ko na nakawagin suwan ka ban basi ko na nakawagin suwan mayroon tuwari yang anira tuwara ko pas na sinakona mayo to ba yes ka mewagi ay ano na deswa sa ka mewagi ay masi kay dirira na kun tuwari ko na ka mewagi iya yara po ni Yesu game. Ay na kaya nanti ako id. Ana teka bawro na ko yebe to tumakuro ano wo at ki panawanu ano kon duay pakam ka mewa kinti ako ibugin tiyo na meki. Aka magina pa iromi papun na pain si suwaro iti aswa. Teka mewa ki kuaki kareki kuaki yan kuaki magrukuran katayan ko roy ko penare ki rom kuaki. Te pain si suwaro ay ang ati aswa ni meten Yesu yon kay bangaki. Ayan pun ena ko man ti ako yan ako Yesu the grace amon banda kakao kaya singa yes kunan ka mewag yay. Ganda taos kunan siya sila no yakang angan the grace geti akoy geti onemek. Nanon naskati ria tutan ang gebong. Nano na wa kunan uru at deswa. Wagi kunan tabi masuwa ma wa tabi na banti ako yari ba yasan ko irom geti onemek. Sasan man ya tutan ang gebong. Sa tayo ba ti ako yan nano ang atiaswa. Anak ka para puro tiaswa makana mana tanginan ako ilan kabanigin. Are nano na pa ikakiangan ni deswati ako'y. Kana sinora irom tamakuro ni onoua to be manemau. O tirayay sinaburan kay sagi menayan deswa menayan ti ako'y. Sinaki. Titeka sinabure. Nano sinauru deswa kay sagi menayan deswa menayan ti ako'y. Sinaki.
Ebon kadere kay Borau manura saki. Saki kona ni mga kaitara desuhan mga urua kanano pa simena yanti ako'y. Kana semena yanti ako'y. Ieta poro riki muyakora pa sinakahawakin suwa. An. Irom tenua tenu bimatawana. Surua tesua yanti onemek sinaki. Mesikati imatoa tesua. Ete imatoa tesua anti onemek. Ete imatoa na tesua anti ako'y. Parti ako'y kana waro ko ni Yesu. Ito kaya na maguri tesua. Bayar ko te meu waro ko te meu. Ayar sikakina angwan kebong karawan kamatata. Te bayar ko nande tesua benda kaya. Esika iriru ko ko tambure. Babukina benda na standard tesua. Paket yo mata na karo iru kini mata na. Tuwa ni muin tesua. Paya tagi te buren tesua. Anro yana pepos anro oin tesua. Esika ko ta araburen ne kana ko tesua. Mga yare ki tesua baka arasariri. Kairira na kon Kristo. Pasangan ko ro kinti oren mag amen. Ro ayuro yan ang baguro tesua. Tesua kairira ni kana ko sino ko iro ni Yesu. Arere kita kamewag ye. Epogi na tesuan kakauring ira ipurian. Kakata ko im kai yung na ko ro iro duara ko na kamewag iron. Awan na takanda ni ngai kan kadiri ang anan tairi kayo. Saki kamewag tesua. Pa tesua punna na standard tesua. Siraro ay yo saki ko na an kawagin. Diba ya karo ya tesua isi ko sa pasibure. Ane karo ya bure o ye kana ko tesua. A punte kana ko tesua. Debure. Ita ko yako bato makoro ano wo wapi me wo na kono wapi me wo. Eri ki tesua bangayiron tesiro tam. Are ko tara tam na imiyay. Ako nora barakam. Ako tayo ba ko bure. Ako magiri ki batan tuwa. Ana tayo ka tesua. O saksita no mama na kami. Bangka na esiyong ona tayo kaya suwat man na nakitawa mo yun. Awa yaron tiyama tayo silo-silo mata nante silo tam. Pa silo-silo iya. Ay nako. Ay amanu ka na baro. Mani tara teswa re muanteroiri. Are teswa ni namata. Ni memena na payay. Kay saksi de songo teswa. Emma manuokia. Ma emma maguri at maguri. Ay nakapaya anang maguri. Ayo to pa yakawag sinampuni mena inanon teswa. Yasan karawan kateri ang gebong pakawagin ang suwa. Sa ginano ba? Una kami awag yay. Makawagin ang suwa. Kotan na kwasan kami awag. Nanon ang anakwasan kami awag. Wakawagin suwa. Wakawagin suwa. Diyan matanggo kwaroy ba kwa mena yani Yesu bogi un kawagin suwa. O anda bugin an ke karawag te perita po. E karawag kaya kureki. Ipapan nanora. Paya kakauringiran tayo na kung ano na magulit na tami yarari, ya buwagi na ba sinakunan kawagin suwakan. Tot sinasino na nga na naroon tetaya ka na timen na yan teswa, timen na yan tiya ko. Tamakurari onoua ni Roma, tagi po na tabi mau. Pen naki uya tebure yomi, baka magimen na yan teswa, nakamen na yan tiya ko. Tira na nun na timen na yan teswa. Ayuraw na nun timen na yan teswa. E nano na ako mena yan teswa, pati pa iya ako nakamewag iya. Nano ka na ba ko na teswa ba nga, ayang pa iya ako nakatayang karoon po nakamewag iya. Saki, iya kairuang kanyan, waki mena. Hindi mewang kanyan, kanaro ba anyam kantaning. Payak, enaki uya te pure yomi, baka magimena yan teswa, makamena yan tiya ako. Tira ang kanyan nanon timena yan teswa. Tira nanon timena yan teswa. Timena yan tiya ako, yung kanyan tatayay, enano na ibusimaya na nano ang Kristo. Ay kaya nakaparburo Kristo. Ay ako na kintamaka. Mayroon na. Ani, timena yan ti ako'y. Timena yan ti suwa. Kukatayan ko rin yung tuwan mo hindi suwa. Makapun na kiko na. Pasipun na kiko na ando ko. Ndoy rin ti suwa. Papagin na papun na standard ti suwa. Pun, ben na ndoy ti suwa. Hinon ti suwa. Ay rasipun na ko na ando ko yay. Sinaburin tayo na ko. Nimatara, narayang ko. Bahay ni kapan. Ay rasipun na ko na ando ko roy. Sinaburin tayo na ko. Nuro ti suwa. Ito ba yan ang kakawag? Teka mewag. Are meneno na ako ito are mete yon takay bangaki ibure ibukira. Teswa ekota te pa yes kay nanoy. Ani te pa ya kakawag. Asenari na tayo. Ganay tarana swati aswa inori yanori pa iwara. Iwara mewa yu. Payagi ko nan ka totoo nga roro in deswag. Para pun roro in deswa. May sigo nan kekaya kinakuyay. Nira na nun nan o inakontuwari nga yari kirona. Teka mewa kaya sinayo yes an sinayon takay bangaki. Ibugin saksi yaw bure ma arapure ni kapanay na nunda tayo kayo. Mga yata kami awag. Ibon sila ke. Irong tiyaw mataan. Anak ko itiyaw mataan yo yasan medan takay bangaki. Ibon nga yayang anida ta kami awag. Sana yan tiyaw na mek. Sino mekin na ay kayo.
Na ti ona maki e te te sua ye ba ya ki baka te sua ye. Ti ako e aki baka na ba te sua ye ma e ra na ona ba te sua. Nano apanen ka ti te sua. Ba ya ka wo ai kai a ki ka unta pa. Inanon te tairiki ai. Orang rara pa nam sirak asian kan ra sirak inanon te tairiki ai. Rara pa te sirak ora pan te kan te sirak yarang sikiro inanon te tairiki ai. Ora pa temsi yang anak anak ko marimino. Ay, kain tu kuaya ama kira-kira sekarang ba di tarata kaya kiroi di kaya kan sila kita yo o wala di sila au kan tani ka ba e kaya ka kiroi di sila kita yo kanan mga iya po kan ako mga apun tabi kaya mina sabus maya kan di tu kuaya ni ka ba kamaban ni kira-kira ko mo kayo bas na kanako team song manya rin na nakuroi kanwan tayo di kayo. Ay, kain tu kuaya kamaban ni kira-kira ko mo kayo. Kami au rayo kana ye di sa kapen na ben ka woto ni kangay sabun ko anda kina be on di stage ayo kami tan be metong Ikanta ekina Haran Yesu Nakoia au meta Nikapane Reitiira wike komene yai Taekina Yesu Ikanta ekina Haran Yesu Ikaru onoua kintero Kakaru ai ai te kandaninga Taekina Yesu Aram te maka Aram te berry Aram te
kawai Takarua e Yesu yoia hai au ni pene Yesu ina usu ona puntai kina arani Yesu Taiki te yoni menda Suda ni kawai Takarua e Yesu yoia hai au ni pene Yesu ina usu ona puntai kina arani Yesu Sudani kawai Takarua Yesu yoia ayam ni bene Yesu ina usu Onna puntai kina Aran Yesu Aram temaka Aram temaka Aram tibewi Aram Yesus temaka Aram temaka Aram temewi Aram temewi Kuri nono Ako tantero Ora patiay Ikantai kina aran Yesu Nakuyaw meta ni kapyane Reitiira wiki kuminayay Taiki na Yesu Taiki na Yesu, taiki na Yesu. Haya, kambas na ba kain kuya? Antena tayo na rin mina. Ang kwede sa ngungura. Kaya kwede sa meta ko. Kung nga na may takaruaya na ba Yesu mo ikay. Buo ka na ba? Tiyan ni de Jim Song ayo. Antena tayo tayo na kay gin bungi na kay. Sabi nga ben na kumay ni kon ra kaya tataboyo. Takaruaya na ba? Takaruaya kin Yesu suta ni kaway. Kambas na ba kain de kuya? Ewara ti songora di sa meta ko de tayo sinang irogon de kanon doi de tayo kayo sina nga pusiya di kita min jaswa pa nang donira kay sinang tawroy din na ko inolon kanon ti Borau ti tayo kayo tetapo de kung meta ko mayay tetapo de kung wayay sina katapot sa wawarirek sina tataro ikaw kira sa peragen taro Tamera ako maka sinang din na ko inon tiyawa ade sinang Borau kinayam tek inon tayo sa bubusi ko tamera kuna ka para yara bure kay pun na simma sa kitaw ngay metam stime to ani buren tayo nako ni katua ministro ni katua ni katua bong tiaso ni bong ni miaur sa bubusi ko kuna no ngay tiyawa yo kuna ka para yara bure ako na kailiran tami meroy di. Ben ako tayo nam tiaka sinongoraya kinan tayo ani Borau wakin. Usumay na ba na si may gaspong ay metam tiawe. Sita taro bugin tawari na tiakin nam tiak. Pako na admin ay runa andon na nangan na din ni Korea ti merurung at kora-kora. Ben atakaruay kon tayo di kayo. Nakonon mem kanta ni. Karoy na makuri tawari ba may rura. Ay nakunan kakilwe aron ng oraya kinan nam tiak. Subusi ko ang kakabayan ako ina may manda yun karakwatokin. Pai kaya natawar ni kaniko. Ilon Kristo Yesu ada peningay arawe oras ta kamayo. Amen.
Tiba narikin ka Mauri inanon da tairiki kayo sa Mauri dari episode na Mauri kain nambo inanon da tairiki kayo. Panahon ka Mauri na koy mi kami ka mora yon radio yon FM 89 kana ba kumamanangan tairiki kayo Mauri na ba kana ba kuno ra tapuay yambo ayo kuno ra terunga erunga ki kai ko konan na ko ruona ba taka data ora mi inanon da tayo makana ba ko isa na ko. Desa na ko nung ora yon radio ka Mauri ko na ba tapon kumanangan ako yan inanon da tairiki kayo. Panahon ka Mauri na koy mi kami ka magitong noroni da yon Facebook live mara YouTube. Yon na Adventist soap kanano pa to kumis kanuan ko ang ragi may maina kasi type na bangan ng type na Adventist soap the Facebook the search the Google erga na ba titira na pa kita man ya ba sa manay ako ko na bangan nori asuni maroro age ena ko man detay dikin ang batuwanan ni karkuha ay detay dikin ang bono apenin ng banaki open na suna kaya ko agi ko na missingan yan. Ang kami ito kami matok yon the YouTube Kiribas Op channel. Ana sinarigay nga nandara page yon the YouTube. Antay kayo sa nang wagin ako sa pangaran ng kakawak. Asun na maroon tayo kayo anapangot at yeso ayak ko nanuruak. Anapangot at yeso ayak ko nanuruak. No, siyong payay tanuru bangot. Ayam mama na ngayon Kiribas auru at bangot at awan ikan. Auru at awan ikan. Auru at awan ikan. Matabango tayo tagin ng tayo kayo, punak kaya ko nanurua. Inakatay at yung matanurua, mapunak ko nanuruak. Ane, tapaya sinamaruruakin ng tayo. Diyan na bayo arang ni mais. Tayan bango ta, tayan kanuring ay karang ni kanikan. Diyan na bayo. Tuwa na may buka na, the touch maha. Tiyaw siya te mapura, ekarogirun duwe yon India. Ipukin kain na panarang tangin niya, ekarog tiyaw siya yun, takapan yan siguro ay nausa. Ayasa nori. Kau tay nori ang kami ato kamasan do ko India ato kamasan norak o kam do ko ere kami tay niya bante tabuay. Si tabuan na nori. Mate tabuan ang sikiroy. Tema borayo. Ko bondin na ko mo antamuan ni Kate. O ko kinura tabayay. O ko rin na ko natabari ako mimi ako kagina matero ang kikaw kag. O ko nura na tabayay wi tangay na maigaro. Atataw di tora ka kitan kay video tan men ante tabayo ba. Yay te tay tungon ang tiririk. Iko na antaki ay pa yayo kana yus time the morning abong nano sa kauya tayo nanda tayo ari kesiro may ay tayo tuwan ang tirig to kan pan tirig on the morning abong ari yus ay tayo on the tayo ari ki amon no tan tayo ari iyaura na ba stabu may iyaura na patan pa yayo sa met berang imakaro nanian de maborayo monterang ni kanikan man the touch ma tuwan na may bukon tanan wonders of the world agay sure. Doon na may bukan na detats ma yon India. Ako wari ka utapon, ere ka utayin na kunura tatabuhay, inuri pa tatabo at kanurang. Amon tinang sigiroy. Manda tayo kayo, ako takanuring nga sinanuri. Tepango ta sinanuri ayo, tepango ta sapun ko katubi piyakin na ba yay. Tiyaswa ay katiyan na pango tan kanuring inanon anakarikipay. At yon na ba ayo, kutiti yon, kunako yon, kumarere yon, kuanene yon. Utakarwa yon, kumeu yon, kuamaraki, kunako, kutiti, kuarik. Ayo, anapango ta tiyaswa. Katiyan tiyan na ba ayo. Sinanura nung inanon tayo. Ikatiyak ti pango tayo punilon tiyaswa. Ti pango tayo, ikanurang aron na nakarikipay tiyaswa, kaya karika, pae ni kapaneka sinori. Ikarawa, agayata. Kamasan nuraron buburan na nakarikipay tiyaswa. Sita kung ngayon pa siya yun, kangay, tukin na ratara, tito yari. Nakoro na ito yata kapanan kani raura sinori ay bonito yeka atang kay karawa the Proxima Centauri. Ako nora the Proxima Centauri. Nora dia si buari ewarak ay pak konoria pani kapani apanan bakan kaskakin the gravity na ko antiap. Diyan na kata yasendo kon tokin ta kasikisigian. Yare pena ko ngayari kana wara ke terokete ay wara ke insanta kasikisigiari yasendo kon temuan tabuan de amat. Na konoria ay spatokin temuan karawan ero ko yai amat. Tekawuan karawan kana anin mantayan ito yikan. Tokin ta kasikisigian en wara Haya pun ako nando ko yai amat. Man buburakay na nakarikipay tiyaso. Monte nang buburakay na nakarikipay tiyaso. Man iunikat tekanuring tiyaso ay mo hindi nakarikipay.
reitiira ki on ko sina ko impeka ana ko min pekai ande te teka na ko niyo an ko ses na makoro ani yawa o te ki buane to wana tiki buane te bimata wana kuria ina ngana ki tena poa ki mata karinia ki mata maka pakokoro ai pa ni kabane o poni ai peka ibukin nanum awa karawaki te pa se yo na kon tuare te sakari ki pai anga ya kari ki peka ni kabane no tera ateki na ki kai ia poa sintiane na mata na pona poi karao ai ka kukureira te tapuare sipone kara uira yon na bayu itakaru karu yon na bayu e mai sina wana maguri tuare puaka kan oi maguri nano yo mata o akira o mata me karawa ina pona pon katua tairiki ni katua pung ni katua minis ni koroiro to ara tisakari ki pai pai mak oi kora no teswa ya kamen koroi konap imai na ko rin jon na bayu teswa ya kamen yang oi konap ke ko mina inanon piruton sinam ngaira sita ko pa pon sinaramma damar ay kakarikira ng jon na bayu teswa ya kamen pai ri kim na kon jon na bayu ko kiman nan sindik saki man nan sin na yero na ana rabaka hungai dera evolution areng ko komana nga man kaai ko kiba kaai ko kiba nga de sukunai age ba ko ri de dera na ri ko ri ba mangki ko ri na pa to teka wa ba na kang duwa DMCR ako karo ka kindikira mateswa erang sikiroi karo mi don ya kaman yang oi ko mind dikim ya ko kiri ki man nan ko kiri ki man te pirog ko kiri ki man Taeka ko kiri ki man te mangki ko ri kin pun ka totongan teswa amen amen ita ko to causes to be mawa isu kam na maka teswa kam nangan na tenepo ki bayar wa na wa mo sikiteka am ta taro Mauri Atua karawa no na pa marawa makubra kendan inanon teroro nakakwawa teswa kana kwa na ngono na koya anapota na mata ni kabanaya pana taro Mauri ati sakari gabay monte kakawaki sinataro Mauri ati sakari kakarawa no naba terora ayo ngande de sirak sinang katoma maron na raririn tairi kayo manta kakawaki sinakangan taro Mauri ati sakari kakarawa no naba terora sinariyain mo no kira tepukin kari kipay sinanora te pai yang kakawaki ikan sa tayo yaron na bayo e kari kaki makanoan ni kabani inanon onoua tabong oya kang aron na nakari kipay toy eura kya sibu teswa eura ki kai toy manosis toy arang kain nano ini marakirak yak teswa ya pun tete na bawari kina ba yo ita ko teswa enota o yota na ba kiri kita ba yo erik kiri kita ba yare erik anne ana kari ki pai teswa ya ki ura ki pai isi tete ana Taeka ne monte mak teswa karauri ana ko tota mantero kita ngaina madabong temono bongan teka uwan pong kargan pa ito ono o ta kuya so kiri ki andang imeranan ran o ki karauri ran meran tiran na riyet o tiran na yon tep an teka uwan pong Monday tiya so karga andang ikarawan karauri ran na kiyetam ran again ano teke baner waiwa o ta kuya so kiyai ko takiran na kiyan karawan tetap pasito wana o ki koste pe mau teka tenuan po ngayon Tuesday teswa kari katiapa tari kai utote kamawawa sinora teki buana tabi mawan on tabi mawan karkan pa ito o ta ko teswa kiar kita yan nota ikarawa pana tawaron tangay na matabong anariki bakani kina matayantay mabong maririk ayo ay takawan pong Wednesday. Teswa kari kaya itay na makain na ito'y ay kami nang kay ikarawa. Ang guys, simena inanon detay ay. Teki buwan wawi nakon wab matenua. O ita ko teswa kiya ka ba say man ikamamay ikameuran. O kiya kiba manin nanang yetan tiapa. O teswa kari kiya manin marawa man akiameu. Ayo taka na mewan pong Thursday. Now,
Erisin ako takarikipay. Erisin ako takarikipay. Karikanipay tamakoro ana tawa na tikipay na wapi mo onoua. Yara ko ni bangun takarikipay. Yara na kipa bangun takarikipay the ground of creation. Sinakaro ayo mata na yarora nikatutongira. O tiesu akarika tio mata pakatutongana. Ekarika nikatutong arona. Ekarikia pa demane o tiene. Ro sarik. Ndetay. Takaila wana bong. Te kono wana bong. Friday ya karika kiya tio mata. Si penendiki ndebonganen Friday yan. Ayo ko kongoran takarikipay. Tiesu ya pondinan doy ya na babayren karikipay. Ya karikipay na kiyaka. Ada utikipane tuwanan tamakoron wo awasa karawan na naba na bayi na kaai ni kabanaya. Asa pa ni kabani. Ni karikaki. Atikipane wo na kontinu. Anta kay suwan bong ekasa na maguri ar karoy tiesu. Oy tuki manna na maguri ni pene karoy. Ro sero ni kanuan na podon maroro onde tairi kayo. Ituki. E full stop tiesu. E mosirawa tiesu. Papukintera. E kukurei tiesu. Para wag inanon ang tapay yariasan kasay nanon mon bong nga kiyo bong. Erang nakoroy. Erang nakoroy yari karoy tiesu. O tiesu ya karoy ruat kay suwan bong tapuy pa kiyo nang ito kiyay man na magurin pa niya kariki man karoy. No, ayo ay tepong nambay suwa. Takay suwan bong Saturday. Saturday. Tetabas ya takay sipong ari yang tiesuan takay kipay bunda nang kanuring tiesuan. Ayak ya tukina. Nakoya na botan nambata. Yon muan dikira. Nano na. Tetabas ikakauring aron makan tiesuan karikipay. Nikatua tabas ng tawig. Siururing at uwari karawa naba mamarawa mangkuy angay. Inanon tatay kayo. Monte nang nikakawak. Ururing ana inanon takay sipong. Takay suwan po nga man takakawak. Iyon tiesuan. Ikaw rin nga san na nang bagurin karikipay. Tipay tawa na mo ang katukayon takay sibong ikaroy riya. Nanon teteka karoy man teteka nepera. Teteka nepera ane parak. Nanon na nikakapaya. Sita po makukatapwa tapayan. Ikakapayagi. Tipong takay sibong tatabas. Takawawa itabuya. Nanon teteka tabuyan tetata nepera na ba? Akwatas. Nano na kokoro. Nano na tabong nga tataba sa kay sibong ipon kokoro kay may bukon bong. Ikoroy at Yeswa. Pinatap. Takatenuan pa yara katuka at Yeswa. Takatenuan bunna. Ari katuka yon tabong nga kay sibong. Ituki. Imo sirawa. A sapat. A rest. A full stop. Full stop Yeswa. Nano na teteka nepera puntuki. Ti. Musiraw. Ana nanon deteka etapas. Nanon ay kay bay katinua ka karoy teswa etoki e karoy riya o tapuya. Etapas. O ayo to bay atagin na teswa pat bay yare ka kabaya. Dabay yare ka kabaya kin ko korwa. Ay, apa ni kakapayagi na panagitoki. Temondo ko nung tumakuro na tabi may suwa, wapoy may suwa. Ko kakapayagi o kakapayagi nagitoki. Depayari kakapayagi aswa, ay apa ni kakapayagi na pa nagitoki. Ara na no ba esen kakapayagi pong nga kay suwa na pong. Iapon kakapayagi na pa nagitoki. Deta batawana. Gargani bayo, ikabuta wa kita tabas bayo na batemere. Ilo yatanga. Tanan mo ang tanga riyaten. Ane, ito nga na ba kakapaya yoy? Tiyaswa ka po nga na ba tayo ni kakapaya ibugin temere ron temane matiyain. Ari yakatani nagyay tiyain ya po si teman na. Ibugin temane ay si teman. To sinanura ta katututuan. Yay teman na temane inang yay matiyain uno man tarin. Nano tiyain ayo isiman nga iyain na yausu. O tiyain ayo po singa ya kabaya king anda na kontemane. O ang kiyasa ni mara to kora kay. Asa pa mariyak o ato kan nayaka. Anang ina kon nani moon. O yata tani nga duwar temane nanunda ka anta katak. Eta nga ni yeron.
Hawa kia pa yero kona ba temen na may buko yetarin ni yero ano yero kona ba taka taka irari kin antaka. Ay ta kona ba sana ko. Ay ka aw. Ay sa kingo ya imere mangi. Matira ko ko ron mari sita ngayon ba sita buko na mari ba temen na ba ngai buko ya guys man. Raw. E katere kay to ko ko tiaso. Pa pon ko ko ar temen nari pa pon tapua ka temen nari ibukin to wari. Takay shua, takay siman na pun singay may buko ni shua. E katabuag sibukin to wari. Aki katabuag ya ki onaman. Mato wari. Pon sita man. Ari katabuag babun to wari. Awan na takatoto warang kakawag yon tatabas. Nano na tepong nga takay sipong ipon ko akorwa. Ti aswa ipon pong ni kabane. Iyaki katabuat mo ano pong. Iyaki katabuat akawapong. Iyaki katabuat akatenipong. Iyaki katabuat akapong. Iyaki katabuat akanimapong. Iyaki katabuat akaonopong. May katabuat tatabas sa takay suwa. Sinanurang kan nakaparan ako kan takay suwa. Yung na yo tayo ro para iminong kay maratete ni kaway. Inanon de pong ayo. Konori ang tiyo tatamans. Ngi suwa yo sinako suwan de mga sinay. Ati aswa. Yakaman ni kateria pa ay kaman niya tatabas. Kaman nora tatabas. Simuni tirara inanon tirero. Ay nora kayo man papakan tiamarake at the mana. Ay tako. Tiyo sinako tabi mga ano. Ono pong ampong ito korikoy. Anta kay sipong punta tapas. Punta kaya. Nora ti aswa ite na punta tapas. Meswa yo sinako deswa isinay. Aswa ito ko isinay simuni tirara. Nano na itirara kaman kakawag na tapas sayo. Ya kaman kakawag na imain do ko iya isina yari ako sinawag iya yon babag ya sibuin nanon suwag ito buina. Ay ta ko yewan ako moti ay siman ng kamirawan kakawagin na utya ka mausuan ako para nga itirara asa suwag enaki na pakan tapas de mana. Tiamara kari baba kami karawar te berana. Enaki pakan tapas. May na ba itirara ikakimuan na kuno sinawon kakaya tapas. Hayari yung tiyaswa, ay siman ng kami indaw, ni kawagin na uteka, mausuan ako. Ay kamang niya itiswa. O, tatabas sigay. Naroon na tekin na tabay pa na. Ako na uring atabong nga tatabas, intabuya. Ono pong ambong inamaguri man kasama guri. O, takay sipong. Anatabas iyo, ay aswam. Kung natay maguri ay tautana, koy manasim damane, manasim tiyayne. Mam toro tamane, mam toro tiyayne, mamman, mamiruay na namo. Pay bukin na, paya karawa yeo amon naba mamaraw. Kung nakawagin na tatabas, pabukin na, pabukin na pa, ekota na karikipay tiyaso. Nano nga na ko kawagin na tatabas, kuri nga na karikipay tiyaso. Kuri nga na karikipay tiyaso. Teka mimi ayo, patiyaso ha, ikuriyan tapo ni pahin na tiyaso. Iyak yun ni makinamuti ay pinangan na ng pinakuri. Ipon Korea. Tapo ni pahin. Yaki koray suwa ay kay teso yon tepigem maraware dei. E kay mauna ro di yabo siya mauna. Yaki koray ay. Yaki koray ante pepa pena kay urarak ndi ay. Yaki. Yaki koray na ba teso naronan. Teso e koray suwa yon baba ka sibu. Pa kota na timato pa tiasibu na dabanin ko na timato ang nagidodok. Tatapasan. Kuna uring atabong nga tatabas ng tabuya. Kwataya, sipon si kunahan katabuat, tapaya, yapon sen katabuat, yaso. Siya ki kunahan mga katabuan nga iraw amata, tapaya, yaki katabuat, yaso. Yaso, ay kari katatabas, penatabu. Ay tabuyan, takari kipay. Ito ko tamuan teka, kuna uring atabong nga tatabas ng tabuya. Raw, pukintira kaya ka nga yaso, kuna uring nga. Raw, ayote kaya ka man debibit. Nano na yatay at yasoba, inang maning at yapat yakan tatabas. Yaki tangiri at yasoba sinamaning at tangiri pa sinaururing. O mo na tayakan teso ay bukin tatabas. Kung nauring at tepong at tatabas ng tabuya. Uringa. Ono pong ambong inamaguri men kasama guri at kaisipong nga natabas iyo yaso. Aki ay kaya tayakan o kaisipong nga natabas na yutay. O kaisipong nga natabas na itirara yak. Ipon katiri at yaso ay apon na nabay. O takay sipong anatapas iyo. Ay aswam. Ipon tira bantay apay hindi pong atatapas ay. Nayaron ta pong nga imain ng per day. Imain ng koronirik. Ito ay mo inam koronirik. Iyaki ko nandik iba. Ta pong nga kubong yak.
Temuan bong, takatani bong, takabong, aki kauring amuan bungian tiyon naba. Iron Jesu. Aki. Tiyosin ako wabi tabi matuwa na karawa iyo ma naba mamaro mapain ka penagina no yan no bong. Raw eswangira tiaswa. Bukina bayaran kay Siriain pero Maurian takay sipong. Karawa iyo ma naba. Kanas pero Maurian tiaswa takay sipong. Suring papuning ay mak ngay ati sa karikibay. Ang ayas pa nindikin ka pa na iron. Ay ito kinakoroy pain takay sipong. Mga yara koroy ruwa tepong ara tatapa si iyo. Ay etapuya. Tatapa sepon na kinaronak sina ko yayutay. Mga karawag ibuki yamatan ka pa na iya. Nayaron tesuar ko na tayo kamati yamata. Paya kinanonak sina ko yayutay. Paya nanonak na panakoy na pa. Sinakisiling iya roran damat. Ayun na ba tesuar ko na tayo karawang pa itepo wakarak. Sakisibuki yayutay. Mga yara tesuar ibukin tatapas. Pun saksibuki yayutay. Napunibuki na ka pa na. Ikatere-tere ayo Yesu. Geteten kau na kuya tan wewe. O ito na kuya karawa kita tapas ibukin tiyamat. O siya tiyamat ay ibukin tapas. Yay kakapara buwakate te kayo. Mantipipit na rin na yo. Iyaki ko na ni mga kaitara. Kung nakawagin na tapas o kung mga akin. Ayo ite akinak pa karawa kita tapas ibukim ay bugo. Ibukin tiyamat. Titekan kuri kaya kabungan na kay anthropos. O anthropos mankind. Tibutan namatan ikapan. Nano ikarawa kita tapas ibukin tiyamat. Imo tiyamat mayroon duwar timuan namatan ikarawa mayitan atam di kagi mana yewa. Nikarawa ang kuya kung orang tayo kayo. Ikarawa ibukin tapas. Ikarawa ibukin tapas. Payara si kapaya. Pasagin na ba tiyaswa. Iya tayo ba sinagi makura sinang punong makura naman nakitok. Katuwa minisin katuwa pong agyara mo sila. No, saki mesin ngayon. Tiyaswa ikaswa tapong ngayon. Patabong ngayon, sinamo sila, o na mga muano kikura-kura. Ayo, detain, mga kikura-kura, yun, ano tapong katabuat yasway. Okay? Ino naman ako tumakoro, wabi may suwa, detekan kuri kibukin na, nanon nasasan nga para anthropos. E nanon punputan naman ka pa niya. Ari ay panin tapas. Paya karawa kibuki at tapas. Ya karawa kibukinan ka ba na tatabas? Buntias wa karawa tatabas ibukinan ka ba? Awa matay kakakawagin na tatabas nagikamataw na nga napon kairiyan akon aw maunga. Etap. Ano na teka tiaswa? Tukura kay kakatabo tatabas in kawagin na roy. Nakairiyan akon na maunga. Iya na maunga. Sa tana maunga tiaswa. Payaminayit. Ari karawa. On nakakukuray ay nanon maniapaw ang tataro. Penatong ang maniapaw ba't maniapaw ang tataro. Ay niya po ito namatan ka ba niya? No. Ayaw na tayo katabrabas in kosa, but tapos, akyat tokin kapungan akin. Nakapungan akin naman para tayo sa rikaraw. Inanon tiyo to tamansin ka pa niya, iligit tapos, mga nakanigin natin, yaso, akyat tokin na. Imara na, manabutan naman. O, yung aniya na pa, tapos, panariki pa kanigin na, imara na, mga iya. Paungan na tayo, papuni iyo ang ay tabuya. Raw, kanaskawagin na tapos, si tabuwa kilon diyaso. Si kokoro kilon diyaso. Punno matanghay na sinokoro. Tatapat po siya kita kanigina, kanigina deswa. Mapunta kanigina, ako na ng mga mon, kanigina no rat deswa abo. Detayari kung taro Mauri ang tatapas, yang anay takakapay, ay tabuhay deswa. Toya yan nasisira kinigangay. O tiraro ni Yesu ang tinuda demens. Akawagin na tatapas ka ang tinuda demens. Pari-hari tiyo da demens. Toya ka nagwawan. Matinuto naman sa teraro. Teraro ni Yesu. Sinapundo kina mo harapo to. Harapo nga harapo to nga girisan. Ayo to ba yata akin na. Ayro ko inatara ta Yesu ayo. Are kay kawaki ay. Ay na kung tamaniya ba kita temporan. Tepong nga tatabas. Naruaro na. Ay tira kinuwaraboki. Raw. Ayo kati ni Yesu. Ito akin nakikay. But naruaro na. Ditata ni matang as is custom was. Bunanuan ni meuna. Sakin katopong. Ni katuwa tabas. Nanana kong tumanta po. Ndaro Mauri. Nera po to ay Yesu. O tatabas sila. Akyari kita tabas. Hindi tayari ko yay dinudo demens. Punti tabas sa raman tiyo demens. Tatabas sa kay suwan po. Nanon na Yesu. Ikosa. Payaran. Ipunti ba ito ang katabuat tatabas. Ikinatatabas. Para po nga yakaroy. Ngeri kinamata. O iriya kinagilon sinana ni Maria. Ni Maria tayo tayo. Ni Maria ti sakaw kina tatabas sa takay sibong. O ni Maria iriya kina Yesu
kakawagin de tapas enana on tara Mauri Yesu ngay ikaw ay ginanon tira tete ni kawayan o ay na ko na ban tara Mauri de tapas de temporada naro arona katina takamimi panggiamate Yesu o yakawagin na patatapas Aki apa mate Yesu ekawagin na patatapas Sekarang entah kau kena dapat si Yesus ngemet. Eta wana taka Yesus ngana kamtangira ya to muin na usu. Ante pa ya kakawag asong iron sa kameo. Mangke nang na ko Yesu o kauringi ana dai konoria. Akam na kaitarakin takangang. Yai ta pa ya narok. Makam na ururung at tatabas na kurwa. O iyo na taka taka na mata yo wapi mau tagi buana wapi. Akam na tataro. Pakam na kipirin ako tetano pong ang tatabas. Eta ya Yesu ay tatano prabas penano ko. Ninian Yerusalem, ay nang kabaka Yerusalem, ay nang kamauna Yerusalem. Ay tago na ko yan na rin. Tara-tarayin kami, pakam na tauro ay mga datayan. Kana nang ino ko datayan, wala ko apirin ako. Ay ka ngayon na tayo, kam nagipirin ako ang datayan na pong. Tayo pirin ako ang dakabanan na pong, ay pun the last minute. No! Kam nagipirin ako. O, tatapasin na ba? Baka na ako mapirin ako ang tatapasin na, kam nanguragi pa, hindi siya ako mantero no. Kamamakuringan niya, kamauro at tatapas. Ay Yesu ya kaman tayo pa na riri ana tima to an kawagin na tatapasan. Ay kauringi pa na tima to ndaraya pa na guru at tatapas. Anaki pirin ako tetane pong ari punta ka peren pong. Anaki pirin ako tatapas. Anak man pirin ako imain. Konoria. Ana riri Yesu na kapan aki rin desiring aging gero ko sito mana tangan buka na ni Rome ni kapan. Titangan buka ito. Ay ka dobi piya gero taram. Akaman nako ana riri Yesu. Aki amet entero ko han. Pare akaman nung iron na Yesu kameo. Mana tayo ya kauringi Yesu nano eta ya Yesu pa na punti mato ngawagin na tatabas urwa ka gero taram deri AD 70 ya ta yes ani bo detay sa ako na ni kinatabong nga tatabas pare yan ako tabong ani kay sa ako na nuri ngay dai ka sembe ko kay tabong ayo ay ka kay ni kinibas kita kay ni Eric ko wa yes ani bo detay ko wa yes ani bo detay daw Sinakangan ko na natatabong at kaisipong at tapas ro in kuwa at kaisipong tabong ngay ay kay paye ka tenua an nakateri na nung tayo kayo ako nakarawan taray sinakarawan ka para nako namba to wana tapay para nano tapay para ayo na punti na to an ko at tapas in kuwa teka wawa tetete an kaway the language ina tima to ina nung tayo tete an kaway ay tapas apun kaisipong apun ko taka tenua the astronomy Kamatabayan ito in tapon na baka war the Greenwich Observatory ari ingran no yerik tananta po in kakatay kaya kamatabayan kay tetay ina tawa na pat tetay payaki ko na buha tapas sinabunde sinabande na manan asin anori ato tanang kain tetay ay kay kaway ka denua sinori I don't know pano ang kay mandi oto demans itatawa may sindabong o itatawa may sindabong iyaki warawara na tuwa na wo tenua awan mewa no wo shuwa anu wo wo de buina ni sana ko yak gemenan de era ko de yaka ta pai si sipong may yaka baka takaraw yon na ba angaw tangay na angaw tebong iwarawari isipong no mind ko de yaka kari kan pai de makaro ani shuwa de buina imin isipong o amena ran de yaka yon na ba yetara tarangay no onu warawari isipong Kaya kan bayo ngano ngatubuina, ay mga kakoro isipong, ay mga kanakwa de top mentiak. No. Ya susuong kay no benang nori awara. Ya penetiran ni mau gesway. Pari menang kay non tiak. Kaya kan bayo makoro ngano ngatubuina wo, ay mga kakoro isipong. Ay mga kanakwa de top. Ay yaki mga kiri de top ya. Bukin tira. Yari ke tia bayo de top. Yaki mga kiri de kay buki. Yaki mga kiri tiak. Yari ke tia bayo nga yari askuna banda ki mga ki. Ya tay no ay kay ba. Ya mau. Tiyon napa. Ani to warawari ayaki ko na ano bo. Ya kaman warawari akaman tatay kain tayo para mayroon no wari kak. Ito yaki nagtatabas ng takari ko ba yon nun suwa kita buina team na to na benon suwa. Ilu yato boto nama day direra. A team na to. Yaki ko na ano bo na pero yato boto nama na ni direra kay yuta yan karo to bongayo. Papun tapas na ba. De tapas as tapas yan to bongayo. Na tapas deso at kay spong. Yaki bo na pero yato boto nama tan. Are na no na. Yaki ko na ano bo nang ano bo araw tatayen kakwaway ka nasukay kan. Tuwa na ba ta kakwawa?
Punna na rin Yesu. Tanan mo ang Kirisiyan na gere mo ni Yesu. Kana sinura to pong are mate Yesu to Friday. Si penen na tayo ka ban akyat man na yakyata. Mate Yesu on Friday. O sila ira Friday patakan na pong. Si penen na tayo takan na pong tabo kana haro ko taste mate bakat. Ay kayo. Paya ka. Mate akin na kinta pay para. O to pong ini katerang ari yo yakan tapos. Nano nanda kanima pong are mate Yesu ari ite akin na kinta wang keri ani ruka. Payakan tapos. Raw yera ka ng kanda pati tapos the Friday yari. Yera kaya kan. Ayaw mo gina. Pati tapos imo man tayrik. Senorian na ko ibong awad na tinuwa tinibimbaw. Anay ay romi tapos at mo sila wata buhay. O kam nakarawawa tay tam na imi. Kam nakawa ginami tapos ang karuwabong hindi na makain ng tayrik. Man tayrik ni mga karakuha tayrik. Amen. Raw ayo Titabore mo na yay tatabas. Man tetairik. Makakara ko. Tetairik. O mo man nga itetairik. Mo man gebung tay. Itenatay. Yapong. An mo na ki. Tibong yapo. Yero ko tatabas into Friday yan. An bugin at yata tuwang geri o. Yakan tatabas. Tibongin ka tawro yari. Tibongin ka tayanang. O yakan tatabas. O tupungin ka tayo ng ngari. O yakan tatabas. Takamimi. Payaki Korea kita uang kiri nagyakak. O Yesu. Iyakimat din nagyakak. O sinanura ka tuman. Diba yan ang kakawag. Ito kuwa warang kakawag. Yesu. Imatero into Friday. O inang ito kuwa natabas. Bungin tayan. Yakamani matimay na. Ndaw ni menen. Musiraw. Ni kahit tarana pong ngata buwan nang ito kuwari. Inawin ndaw. Inanontiruan ni mati. Nanapong ngata buwan tatabas. Nano na. Ya kisi tapas Yesu ngem na yon dia bang gemel etapas ina ba ni mata e gari na ba na tapas taka mimi ba te pong are mate ya Yesu o ya kamante te akina kinti odo de mens yai te to wana ka kaurunga gi ai siringa kini Yesu meten te sibu te dei ena sibu te dei deso na ko yai bong o meten o te ki bona yau ai kai yana to iyo ai ka muska ki bongia ai ka te yan pota kai ka ta akam na katanotan bongia na ko ai ka muska ki karaura u ira ide Dadai kayo ba nakarawan ko tata pa yayo. Yay tetoa. Ako to ko tero ko ni Yesu. Ay ta ko tetoan na tuwanan. Punna na to ayo aterio. Demuan na makaina. Ni katangaw na mapongin na makaina. Datairik. Raw. Ayo tetoa kamimi. Ino kun ta katipi mawo na pongin na makaina anitan. Na makaina ni utay. Kamimi. Patapong arin ba di Yesu. Sura nga ti takaragimuhan patirahan ko tetoan. Terio. Punta pong ari manang ayay tiana ran siri-siri. Yon ay kubita. Siringiya tanani karimuhan ka ban. Matukura kaya ipiniya ki matarawan na yaw sindrara raran sibu tetei. Ameo. Ori yaw akiron tiana rari. Kana ano rati matarawari ba ipiniya kindrara. Iri yaw at yaw saan tiana rari. Mga nakunarimi na mga nagya tiraran. Tiki. Yatangin na ba ito? Yan matinaso. Ayan. Yan siri-siri tiana rari. Ma ameo tukora kaki ipenia ki matan na yamataro daran tesibu de yare pun tibu kini Yesu nano na teto ande imatero Yesu e kani kina mateni Yesu e puta umare mate ya Yesu taka mimi patabong are mate ya Yesu pun tebu imawa no bong tena makaina ni utay pun the 14th day of the month nano na ipun kuroy nanon te payara kakarawagin teto ara dirio imatero Yesu the 14th day of the month. The Friday yan. Maya kito kikan. Sinaidian ako. Iya mga rimuingan dito at tepera na area kikarikak. Buni mo interior. Dama korona pa na wapi matenu ate ki bana ani ono. O dito are tepera na area kikarikak kinako ni yeo ni katangaw na ni mapongin tena makain na ban. The 14th, the 15th. Ano punta rayangan? Yesu Imetin the Friday yari panangin ko tatabas. Imusira wa inanon tatabas. O yes ang tiyakin na Yesu pangaya tepera na ni kame warero may karo. Ngaya tepera na. Dito ari kakaro yan ba itirera tepera na ari kikarikak. Ari kimena teisi na na. Ipunte na ba ibugin dapat ni Yesu ay kibure. Ari teisi ite ibugin debore. Nano tepera na ya karikak agya teisi na na.
Ponte ibo kini Yesu. Bunda patan Yesu wari ebene. Ndaka tepi mane me won pong ane inanon teru wani met. Emet ente pong are me mana ndaka tepi me won pong. Ngota terio are siringa kingwa te si buari. O ayo ebene inanon teru wani met. Tera pata are te perena. Isuru roi. Ngia te akin na iwan ante wan gerio. Ya katomat ba yari ba sita po me ya kurasiroi ya coincide ya ki kurasime. Apen ni baro indo konte ta ya sito wana. Te tabas. Are te pong are kao kina kingwa. Dio te mens. Ge? Are te perena are karikak. Taka te pimene me wan pong tena makaina. Ito meroi mate tabas into week are apondo konte ta yare mate ya Yesu. Apondo ko tabas ay kauwai ka into man to wana te tai. Ngaya kono ra te kana ironia no. Yo na kaya te akin na. O te pongin ka tauro yari mga yari abusia pirato yuta ya banoti ya kuwa ya wagaki te kora ka woman na kaya sinere kin Yesu. O pana wuta kina kora patay ya paongan na kimena yon ta kay pangagin te tabas. Pati tabas ya kakanna to te tabas ari. Yara lang te tabas sa iyo ironiwano te tabas ya kakanna to. The high Sabbath. Mapagin tira kay diyan the high Sabbath. Yara kaya rin nagpati tabas ya kakanna to. Pabugin na ba? Ato meroy tabas. Age ko to ko tiya Yesu. May pondo ko ni Yesu, kaya pondo ko roy ni metin te tabasari. Ya kaya ko to pa iparaki? Yesu. Ya kaya metin na yapon ni metin na nagyakak. E po ni metin na panikakoroan na nun, te atin probes. Ano ya kami ni menin na nun te pa ipara. E kakoroan na nun te pa yari kami kakoroan kido Yesu bonite rara. Nukuto ko tiya ro kon te sibu te te yari na met. Ipo kaya te potan na met. E marok. E met. O e menin na nun te ruan ni met. Nikari niya na pa te tabasan. Away na ba kikari na yari mo iya wata natin din met makami na napatan awak awakaroy bay kapuyara na makapira awa mo sikirawayan te tapas duwa mo indeswa nano na ay niya kaya Yesu ang kaya kami na napatan to Friday yan away ka kaya na panuki panang na kon karoy kapira na puyara para takate ini utaya kana mata tiwa mata ina mga kito kora kin takate nupong ina kon kapira kinapatan deruan met ayari ay nega ay kakain na sana ko ba yakando ko tapos sangin ako ni kakain ka tawro ay kabira para na mga ginag Yesu na nakatinubong kabira kita patan kana sana orang ate tepong ari si ay Yesu nano na to Friday oy ka nga yaway nega yaw kin nga yaw roy bay ka pagera o musik na pero oy ande tapos ganya te akin kitepong ari si ay Yesu e ko ako ron to bay para iya kita akin ari kitara me pun te akin na baran tepong anen pun narana on te pong ngarin temuan ni pong in the week. Guess pa ngayon na. On akakayara kong tenda ni met. Awawo si Peki abo yara na kaya karoy. Araw kong kayo panang naon kapirarapatan ni Yesu. Peki akatawaroin kong to Friday yari. O nang huwagin kayo to Sunday yari. Yaw si Yesu yay. Anang naon kapirya. O ano orat yasi mo makarap yung anak. Mantenda ni met. On kaya rin. Awaki ko na yarapatan to yari Yesu. Yaw si Yesu. May yaw sin na ngay. Puntiagin na tayo para. The pong are timuan ni pong in the week. Nano na. Yasento kinambay suwar. Tawara nambay suwar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yasento ko tatabas. Yato kita tabas. Ino ko tatabas man the Friday yari mati yari. O nano nang kan kaya si Yesu ndo mo na pong. Nano na tatabas ngan. Yari ay ngan ni mena imera na bong ay kahuway kay the Sunday o the Friday ari akani ay tatabas. Nano na pong hanay punta pong ari mera na nangan ay pong Saturday. Naroon na sa aran ng kanito pong ayo, pahit ako ano pong. Sa nori bayak yarik, kasuruwaron, tukuhawan na tayo kayo. Takani mapong, tabongin ka tauroy. Tako ano pong, tatabas. Sunday, ariyo siya Yesu. Ane, tukuhawa, sinuri man tabay paran, bayak yarik. Tabaya kami, miingan na pare. Yaingan na kakunan kay. Ngay, sikawa kina Sunday, papagin na ba, yaw siya Yesu, may bukoy yamat. Raw, yay, diba yapon ka nga kinapay mati ni Yesu, may mga usan na. O, tirata ba yas ka uring ayay. Oan, idom tamakuro ni onoua, tinuan ako nawa, pauro, ikamatatay. Kamagyatay na ngayon kasi papesito, akin ako nanon Kristo, Yesu. Pas papesito, akin naman ako nanon ni Metena. Mga yes, tao na mga yan, papesito, akin ako nanon temet. Panayaron Kristo, ang kikauta, may bukoy yamat, makan tetama. O ngayon na ba, sinanakon ako, inanon demew na bangkay raw, ayo, ito pa yaka, uring amatan ni Yesu, may mga usin na. Tirindan ko inanon tiran ng babesito. Kurin na ko yan tiran, manukuna yan doy tiran. O ang kiko sila, kumating na yun ni Yesu, kuminan tiruan ni Meto, kumina yan tiran. Ang kiko sila, wakatuto ko na ba Yesu, ang kiko sila, may bukoy yamat, mus.
An te pa ya kaurunga mate ni Yesu. Memang ausina. Ya ki kaurunga ki mate ni Yesu memang ausina. Ndepong. Ya kaurunga ki ndapa besito. Tuwanan ba te pa ya e ka matoan den te tapas pena ko nan pon ti on na ba yu. Te tete ni kawai ke te language na nari tekin. Ira ka yon te bubu abu te tete ni kawai yaran kinakin ti on na ba. Ayaran na ta kay suwan pong. Papun te tapas. Ano na ta kay suwan pong ano na Saturday. Te pong nga Saturday. Kana sinura te teka ni kurik. Arante ano pong iriya Sabaton. Te tete in Spanish Sabato. Portuguese Sabato. Italian ke Italy Sabato. French Samedi. Salmon Samstek. Te tete in Russia Sopota. Te tete in Poland Sopota na ba. Te tete in Porsche Sambin. Te tete in Hindu. Te Hindi Shombat. Te tete in Rasine Sabatum. Ay kay tete ni kawai karang kinakin ti on na ba. Ay akakuwa aran tepong at the Saturday patatabas. Nano na yakipwa aran tatabas at the Saturday tete ni kawai ti on na ba yu. Hoya ka nga ang kandang ayra. Daw ay punsita ka nga ang ayra nga na tete ni kawai. Bangayra. Ira ka tete ni kawai ritan mo na tete. Ay to ko na kay mo na ira language. Sakit tayo pantay o sakit ka na buki-buki na. Meron ira kinaronan. Monday, temo na pong. Tuesday, takawa pong. Wednesday, takatino pong. Okay? Thursday, takapong. Friday, takanima pong. Saturday, takano pong. Sunday, tatapas. Daraya? Anararayray. Iyay kaway, tiroro na matiroro na. Inanon tirayray yayo. Tirayray yayo. Iyapure. Ponsiye kinabas sa akokoro. Rayran na na pong. Oya ikaw ay tiruro tuwa na inanon tirayra yan. Kana kunori ang the dictionary ni kaway dictionary kapon ng natak the Webster mataran nanon the 7th day kita kay supong tetapas. Nanon na the dictionary ikamatua. Tetete ni kaway ikamatua. Kana sinora the Royal Observatory ari buritan ikurenach ikamatua na ba yakipuan na ba pong in the week. Yaki buat tayo at tapos isuko na panin na. Yesu mana botoro akakawa kina tapos. Kana sinura bauro ang gerunu kan nambi por ma aporonia awaro ko itataro ni kari ay mane pa yuta yay o pauro irin na ko yan narwaro na oy de at tapay para tinuwa tapos ni kapara nanon tapay para. Tara pauro. Takapan na namate nang may sanang korbo kindinuto tamens. Etapas in kato tapas. Iya kiri na ibu nan pundi rin kato mate tapas kato tapas ndiri niya tapay para. Etapas na papauro. Ang kiyo siya na kumandang maniya ba wabubusi pa na tegi nagteka ikagay na ko yan tapas na rok. Ang kiyo mga roko tapas ay akurin pena kain tekawan buta kinunguran na teka teso. Taray iya kimis tapas. Iya kibuta kitiya pa ni mga tabong doon pun mga tapas na ba. Ang mga roko na batan nungura na teka teso. Ilong bauro. On the tabas, wow, siya na kung manimataro ang takawari na ko na rikin takarang. Aki at umanta bunda tabuayo. O Pauro, mga nakuha nuri at ura, kami na rikin takarang. Apo ta kinabantaro Mauri. The tapasan. Ano, yakipo at tapasan. Ebonday sinako. Dora, the tayo kayo, ibatira Yesu Kristo ba? Ikokira ka kinakon nun, the taro Mauri kuwawa. The tapas, natapas teso at kaispong. Ito ako tateka na tako sistema ko rotuan at kibutubuin na kataw pa di pong ayo na pong dawi ang kwad the Sunday punta kaya tekan na the Sunday kaparanan. O imin ay nanon tatami na pong dawi. Iteki na kikay siya na pong dawi. Iyaki ko tiya pong dawi ng the week. Mga nasa karawangan din kaparanan ba? Tira na nun na imin ay iwan ay nanon na pong dawi. Hindi tayo imin ay nanon tatami na pong dawi. Sa sinura kaparanan ng tinani kibutabu. Mga yawi ang tatapas na ba na sintyo amat. Nanon na. Nasintiyo mata iwe yon de tabas nano ngaya uwe ande tabas pun ngaya ekariga de tabas pun ngaya to uwe ande tabas Yesu pun uwe ande tabas are nano nang kan baka nano ba tega nagirin yoanen de causes pa imena yoanen nano de tami nano bong to uwe ana bong to uwe ka kandik pun de tabas ana tabas de sakari pai pun nano bong to uwe ande causes
Ay na numakaya kaya isa kaya tawa na suwat Yesu maunin makina ni Yesu. Tukura kay kano mata Yesu at tinikira. Anak kawakin na suwat Yesu ay menay na na tetapas. Tetapas iyang at Yesu ang takarikipay. Iyang at Yesu ay sinay. Ikaw ang ginagiro yan na mata. Ikaw ang ginagiro ni Yesu. Ikaw rin niya giro yan na rin. Kani kinaya ng mga kanti Yesu. Ikaw ang ginaginabantiyon na babo. Arisinaro ko yan. Kanaskikiyak. Paron karawa na bangkay, maohan na pa na bangkay, ikan na karoy, gaya na pun timeto ay mataw, pun na nateka yeo. O yaro yan na pa, mikarik, marami, pana timeto. O yaro na rin mi, pana na kumayamata ni kapanayan, taro Mauri mataw, diyo yak yakurak, on te tapas yakurak, pun na nateka yeo at apota. Raw, hindi mo yung ari, te tapas sa iyo at kay subong, ina pun tapas na kinapa. Hindi mo yung ari karaw. Ito yung nababu, wala nakabuwaki doon tiyaso. Ari anaro ko may miyang, anaro ko may mayak, anaro ko may mainuk, may mayo, anaro ko may China, may Russia, may Amerika, mantiyono na Amerika, may yon na Europe. Anaro ko mantiyon naba ni kabane. Anapanin taro Mauri at Yesu asiteman na. Hindi tabas ariasan kadiya, baka uringan na nakarigipay. Daw, kanaro pa, kunura tiyo ta matakanta ni nga matakuwaway na nandadari kayo. O iwiwit ni Yesu. Pakuna taro Mauri ang tabong nga tabas. At kay sipong. Kanana pa to ako, suway no rayo may maina. Ngayon na pa. Yes, eka ko na pa. Yakin no rayo may maina. Ikare kinakaya ngayon, tuwan ni makitawan. O ilang matuatuan, na warwari. Ilang kapatid sa kuro kare, wirun dumi sinara ngay. O sinaw, manda matuatuan, takamaso. O natataya ka sinaw na ko, arito pa'y, ito ko. Kung napun na kita kakaroon na panuro na patatabas. Marangay na nga sa ilarangin na mga naru ko tayo daman na naman takador ka ni sa panan akong takakaroy tandak. Sa mga panan ako naman takakaroy tandak. Kanayuk, noryak. O yapon nororya na bantayan ako. Silang kukuray para silang uno mga nanog. Yatayan, natangkan naman ng mga maraki na papanoryak. O iwan na tayo kasi nauna ko. Ang kanan tayo yari yamat eh. Was pa ko na nuro at tatabas. Ngayon ora to ko wayo. Iuro nga sinaway ako. Sinaw, is, tipay ako koroy. Payay tipong nga napundiyan, karinig ako, nariyan katabuak. Ma, yan orya nga, yan ororoy tipong, inukuwa, nariyan, kawa kinagino, yan katabuak. Gano po kung may kayo, ang daswang ko, yari kino tipong, ari, may, kura pa pakwasan day, aron kawa kinan tipong nga tapo. Payan orya nga, hindi tayo. Kanano pa yung una ba kagin na ba, tinamakin na, yari kino, randa tayo kayo, ay, makan te tama yarori yon na naibubog te aswa inoy ko pako na kaya nanon to ko ana pong te aswa ya pun san kamani men karikan bay ni karo ko to bongayo yaki ko na ni pitaki yaki ko na nuruwa kite Bangota ay reitiira Yesu pasinari ente mo kan na maka te aswa kam nangan na tinubuak bayar ko na wona musik te am na tor Mauri to wari karawa no naba mamarawa makuburagen dan ndokin te karigi payo punte tabas sa hiwe de tiaso pasinamangokin nukiria on makwa on tar Mauri kana pa nanom de tayo kayo bako kan mga tar Mauri tiaso inanon na natapasin ko o tiaso on makan de tami erori ikona nangan ko to kona onan ko ri am comment de yan pe pare na bus de tayo kayo onan nangan anom kana bako kan idiran tar Mauri na kon de ngamo kakawag bako nanuraron ne askaroy na tar Mauri de tapas ko raki o silang bus maiko Korea na bandang beba na ko kaniri na bandang Mauri sinang busma ko na matanda na matarway ko rupo kay. Kito ay begini bu. Kay yari kar ko kan mga yay bondik ibeso kito ay bayik. At roy are kare sa busma ko. Tiaso pun panana ni mebete no kan. Pa tangi ko ba kuno ra to kuwa. Ako na kuno nori ani kay to kuwa. Are sa nangan ko na non tayo kayo. Panaw an ano rin ano ay. Karaw tayo kanano ba to ay tangi buwan panaw na ko yumi. Mayo pun nanon kan suwang kami to kuwa. Iyaki imano no ngkami. May kawene anak ko wati aswa mana anak panani wewete mantangira na ko yumi pakam nanori handa tayo kayo. Ngay sinori pa yaki bisa ti aswa. Yaki bisa Yesu. Aki bisa abotoro. Aki atman na pa bisa. Kirisan na ramon kirisan aki bisa na. O yan tayo pitangan na tatabas. Kanawan na rarili na kon naganda yung abong antay bisa. Ano pa na nagkakapayagi ron tiya suwa makan da tayo kayo. Taro mamano ay kakamura. Inanon da tayo kayo. Ano man na taro romi. Akam nakabay.
Era ba tara keng giroy. Te khongora kanon tadi kayo. Wala di songora ito ba. Ya pun nang ngasi ada kosan na tayo may may. Yari kikasiyan ada kosan na tayo may may. Nakunti nga pong ito pera ni ko khongora. Ayan tayo ya pita tatabas. Nakunti nga pong ito pa. Anya kanon to khongora na rin na tayo kinati sa mirorun tayo. Sa mga kaingay na kundi nga po. Kaya tabi ba na nabus? Punta rin na bari ko niya feedback bukid ako ang tayo kayo. Kung kaya kung meta kundi live de Facebook at YouTube, may ba comment? Kita pa de kung orang may o ni meta kung may. Ako kaya kung orang di radio. Kung nari na ba? Isu at inuwa kaya, may onoua to na roy wake. Sinabu sumaya kain podig. Nakumoy kayo, o kanta ni nga, sendo kami track. Kam na kanako ko na mito karan ng day. Ay, kain podig, sa usumay kami nakumoy kayo. Kabasin na ba? Ay, kaya punta bin, kaya kain podig, nakapunti mo doon, nikakauling. Ay, lang nikakawak. Disuwa, bukin tinitatan na raw, disuwa ka. Nakul ni Sandig, Itira ni Suwa, dumaning abong. Kaya kauling dinis, tumantani mo su. Nagikabakan ako tayo. Jack yung maraming dumaning abong. Ibugin ko rawan ti susu. Yay timisin na ni nakabungan natin is. Timisin na nari ako na kunto kayo na. Yapon ko asa na ba ko pa kan tinilig raw. Ay raw am diligin na andro Marion. Ni merurung dapat am Marion itin dapat am Mari. Ay ako asa na ba. May sila tigrisi dapat am. May sila tiran ni dapat am. May sila koran di dapat am. May sila koran nam masinis. Am may silik. Draw na gimana nakapara-para tinis. Ibugin ti merurung aray ni hawak. Ay, sa sumaya rin ka bonig, kamakira ka na kumoy kayo, basta sumaya kami. Nang ako na mito, kuran ako nante. Mas nakatauray ra imano kin Yesu. Pasagi ko na natawar kon Yesu. Ro kon Yesu ayaron te saira. Ayari tabu Yesu nanako nakatauray na bi mai. Anda mga musika bi na punta pa. Pai kay men ayay. Akam na men na tayo. Hey, 1, 2. Hey. Testing 1, 2. Hey. The one. Test. Hey.
Kanaba kain bonik nang sikiroi te panami o kunami nang sikiroi te kana. Amen. Amen. Nang sikiroi karakona no. Ino poke ai towe. You are the source of my strength. Ponsi ngai ya. Kuna ndike me iruna karakona. Kanga poni ngai roi te main roi. Kanga poni ngai roi te power kuna ndike te to karakona me iruna. Akeri ki te mena o puna keri ki te mena sikora ni karikia. Karakona na merungi la me. Te mea were me iruna. Kampesi naba kain boniki. Itang ide pa na puna niya singai kuna miyan. Men nabusiya kan pwede ba anak ko men mga kaniri kuna yeri to koran. Kan pwede sa usumay kami na kumuhay kay baka nakanakuha na ba kuna mi to koran ako nang tayo. Kampesi na ba kan pwede? Hey. Hey, 1, 2. Hey, check. Hey. Hey, 1, 2, 1, 2. Hey. Just Hey, hey. Testing. Hey. Something's got a hold on me. Something's got a hold on me. Went in the middle last night and my heart was surprised. Something's got a hold on me. Something got a hold on me. Something's got a hold on me. Went to the middle last night and my heart was surprised. Something's got a hold on me. The preacher, Oh, yes. he grins so right. The preacher, The preacher. Oh, yes. he grins so right. Went to the middle last night and my heart was surprised. Something's got a hold on me. The preacher, The preacher. Oh, yes. he grins so right. The preacher, The preacher. Oh, yes. he grins so right. Went to the middle last night and my heart was surprised. Something's got a hold on me. Yaite, bayare, erotai. Yaite, bayare, erotai. Nakunong orang kipong, oh, pesiri mimi no. Yaite, bayare, erotai. Yaite, bayare, erotai. Yaite, bayare, erotai. Nakunong orang kipong, oh, pesiri mimi no. Yaite, bayare, erotai. Yaki, Yaki. Agora, Agora. Desaride. Yaki,
Yagi. Agora. Agora. Desarire, nakunungoranke pong, hoe pasini mimina no, yete, payarero tai. Yaki, Yagi. agora, Agora. desarire, yaki, Yagi. agora, Agora. desarire, nakunungoranke pong, hoe pasini mimina no, yete, payarero tai. Yete, payarero tai. Haya, kan balik na nami kabila ng dit. Inang tangiroy. Ayaki, agora. Kampa sila ba kan balik? Isme yauri nga. Ge iron kira ng wana balik. Nakay buni kain na ba arab kwai balik. Kamuri nga ako age? Di sa meta ko di tayo kayo. Sinabu sumaya. Torte. Di durong torte ba na ko may muay kay. Pa nanganira kuna na beto koran na ko ran tayo kayo. Sanga pera nupo torte. Anak kamapusan nonora di mana yo tamay nan di clip ang kanya kanang nolan tayo anti anuwing kami na bentay di kayo.
era ba kuna ia teusu sutore jadi asan nanganira panai tayo kwawe punia yang ina tautana wa sinoren tayo apun tatani ai nani ne mesina ia tayo ya pun alin naruna dia kama asan nungo tanungora asan nanarin mga ke jadi kian tayo kwawan ya kai kam nanoria na bentei ni puna panin doi ngai ya asupuna kai na pen nasina be arara pa panaya tau suayo arang tang roi sito bas menga punung ora roi ari puntang tiredio asi punung ora ka pun ngai roi kanan besin da panang pana roi tau suayo no bok tau ya na tarena ari ate metuan ni kamo mo ye tesua ni panaya nani besin da tau suayo sina tau roi kan ni ngorang kan di feedback ndayo ay tahu dia akan di teman dia baik. Irara pa irang imetata ta kabara para ibugin tepung di tabes. Ay era betul ya, ay ibugin ti metata. Ay nubog tu ya ng feedback ada kosan ko rin tumusin dia baik. Ay tahu ay mina yo. Irang ini kukurai ba imetata teriri. Me iswa irang in nota roy. Di Taeka di tabes ngayari. Sisi lagi, si kami work in the tabes, si kami work in the Taeka at the tabes, korapa. Korapa gue ya deh, ko dia sisi lagi di tayo, si kami work in the Taeka at the tabes. Kuanta ni ngapan ako ting ngapong, kaya kina ben sisi lagi, di nakon ting ngapong. Ina ron na ba takawngora iman dari nanokroy takawngora. Ay dapat sila kaya napagtaw eh. Dapat nakapara-para. Pa iya mengari ke Toyota. Toyota na may yay. Kura bali kita ratake. Nam kongura M1T. Tako kongura ndangin. Hindi nga tinano. Napunti me to ni kakoni meki. Nungungura anateaka. Tiasua. Mayroom. Ibokon tayan katape-tape ay ka amais. Ay napagtaw eh. Ay room ko eh. Kukuli ang feedback tayo. Kay ko kasukui tapi may karang mais ako na kumain ng ora tirong kakamayaw tayo yuri nga kiro ni Maria ni Merita ni Maria ibikutata Merita na ko ng ora iron tuwe ang kaya complain ni Maria bugin na riya kibubuki ni Merita ay taw Yesu ko katape yang ko ni bay kapes ni Merita ini niya roy Kora ba kay ko wasukui tapi may karang mais ako na kumain ng oran at Taeka tiaswa ay napog tiaswa era pa takapara-para pa ari ke sepangara kaida ni meura meyay desisiraki pa tira tebowa karaki kora ba nabang ko na feedback ko sisiraki ko tapikan tayo Aku kan tadi ngana bebana kunting apung, enaron na bebana kunting kongoran kunting apung, kaya kan nam sisi lagi, ayo, aku pesin dapat. Pun tahu tiap kali ini kakak tahu nak kami kanti kempa ayo kan ampu, apa nih, ibugin di metuan orang kira irumi, memuan ni kalau kuah serokan ni arah kono wanita ini kita ayo, ambil pesin dapat ibugin orang cerau, jadi tak kaya temeru, angin ngkami, atau kain borau inanon tidak. Tiaswa nakapayin kami. Sinakain di Borau ngkami, sinatim ito ni Borau ngkami, ni karokwa penin arapong ni Borau na Taeka tiaswa, nami tabuayo. Nakapayin kami tiaswa, kahit awin na kami, kantim ito, ni meto kunti live, yon ti Facebook at YouTube. Kampe sinapendapan, ay bugin na mitay, na nungungora on Ronira, inon ti Borau, may muna ni karokwan tayo. Kampe sindapo, kami natikiraw na benta pare kam menayay, tiaswa na benta nakakabayin kami. Ikahita ko na biyang kwede, ko timeton nung oray, rikin tiriyo, wasan Ronira, ni karokuha sa mga rong na bento ginatayo, ko besin na benta pa, bugin namtay, mga ira, ni Borau nung Taeka, tiaswa nakakabayin ko na benta pare ko menayay. Iman niya sina, may nako sina, tataro ni Kainira. Tita pare ko menayay, tita pare ko meta ko mayay, kung ora mayay, sinabragi, tataro. Sinaboy ko, kahit ako tamera tiaswa. Ndoy rin nam Taeka sa san nung orayakin ng tayo di kayo. At yakaw ringira,
kakawakin nampong ngetap aja tapes. Sa busi ko tamera, pokona kawakin ira ni kakapayay rin tayo kayo. Nanure babag basikan mga rita ongora at Yasua namtiakan na kontikinti nga pong tayo na yaron na payo. Ngana pora minum tamera sa busi ko biya karakoy rin. Si busi ko ang kakapaya orang na kira iro minum tayo kayo. Abyo krok pain ka ben irura mi pora minum. Karoy na makuri to wari baka din ako na. Ni kinakoy da. Ni karoy makuri ka kira rin ako ira Yasua. Ni kay dira na konta kadiri. Kuna kami ora mena na makuri to wari baka pasongan to kanikay. Kana kono koy rin tiroy rin bugin na lang sa busi ko. Ilon Kristo Yesu ang ayarawer sa kami. Amen. Ay, kabesin na ba di bunauti ka ni kakatikiroy na kami, kana tikiroy nun di tayo di kayo, good night ni kabene. Araw-araw ni kabene sa nakuha kunti kayo ni kay, sina kainira.